For today's video guys, ginoo ko kamingaw sa mo ang kuan palibot. Wala jud ko naka-vlog kagahapon guys kay na busy inyong manang guys, mga kuan namin nakauli sa kung bana gabi na kaayo, mga kuan na mga alas 12 na kapin sa gabi imi nakauli. Na hibi man akong cellphone ay kay na pud akong tila ako ngara na pud. Kay naan mi gila ko sa kumbana guys, na mi giasikaso gabi na kami nakauli guys, kay nasangit pud mi dito sa unahan og Marites mo nang nagabin-an. Pero dili man mi mabalaka guys kung magabin-an mi og uli kung among mga dugi humanag kaon. Dili na mi mabalaka ana guys kay naumanan naman sila kaon, pero og kana among mga dugi wa pay kaon nga minglakaw mi nga magabin-an mi og uli. Mabalaka jud mi ana guys kay amo ang mga anak-anakin siri in tawon, sama ana niya o kana og gadulaan akong gidulaan akong vitamins guys. Akong vitamins guys gidulaan. Gipakpaak kan-ana hutda kung makaon ba nimong sulod ana. Tanawa guys, gilamon niya. Ayaw abrihan kay madaot ang vitamins si mami, di na ko mainom pag imo nang malawayan kay marabisan ta. Hinoon na injectionan man na sila tanan. Anang kwarto ako anang gi limpyuhan gi ambak-ambakan sa ko ang dudong gamay katungga kuan sa kong vitamins ga tukob. Wala akong bana today guys, nag-travel sila ug mapato sila mo uli kay pagka Wednesday kuan man kaning holiday, so ugma sa hapon manguli to sila. Iuhaw ko guys, o nya dili man ko mainom og kanang tubig nga naay ice guys, kay kanang natakdan kong banana kay si banana di man po na siya mainom og kanang tubig nga naay ice, so natakdan ko niya kung imong tubig nga bugnaw. Iuhaw ko guys, ikan ko sa gawas guys, nanguan ko dito og nanili ko mga tae sa mga ero, kay ako man kung mga ero pag mahuman na sila og kaon malibang na sila. Mauna nga sige kung monitor ko sa gawas kay kung naay mga tae sa ero dito ako din siligan kay hugaw kitan-aw na itay gapundo. Daulian ang kauhaw. Mingaw kay magpalibot guys. Oy. Tugay ka sa gawas guys, mingaw kayong palibot. Na kay naapay tawo. Hi Diyos ko Lord, in Jesus name. Mingaw kaayo ko di ari. Gusto ko mulaag sa tuburan guys, dili ko tugtan sa kumbana mulaa guys. Gikan ang kuning kuan guys. Gikan ko nangalap. Tambok na inyong manang guys. Super nakatambok sa inyong manang. Gikan ko nangalap guys kay magluto na pud ko niya og herbal. Naguol kaayo ko guys kay kung bana wala to kadala og herbal, wala to kadalag serpentina, pero okay ra kay ugma mauli man pud sila dingi paeno man pud na ko siya ganina og herbal. Ana lagi siya guys nga nagana daw siya herbal. Kung mahadlok man kami ng herbal nga dili man na maka-overdose, dili man na siya tambal nga kanang kuan doctor medicine. Kuan man na siya herbal man na, bisan pag tanan herbal day mo ang lakupon na og inom da duwa jud di jud ka madaot anak. Gawas og mo inom ka anak nga di ka mukaon kana kay makuan jud ka. Na. Kainit sa panon. Tanawa ang lugar guys, pati jud pag kamingawa guys. Gusto lagi ta ko mula sa ko ang mama, oy di man mosugot akong bana oy. Tanawa pati mingawa, oh di jud ka kita og tawo guys, oh. Dito. Padulong na dito. Dari dapita mingaw kaayo. Adi ay kuan silingan na mo sa gawas mo koy pag-abot. Na biting mingaw ba? Tan-awa. Na. Ang madungog ni mo diri guys kanang tingog ra sa langgam, uy gadag-om na pod. Ka. Ali gawas. Gawas sa gawas po ni sila uy. Tanawa kung husky o kiang-kiang. Ano kaluoy na injury. Ana. Ago na injury si Boots. Ayaw abre dong ha.
Ipadula ra na ko na nimo, ayo nag-abrehe. Na injury. Gaki-ang guys kay gaaway sila sa kuang kani o si Dodong. Magkuha ko og kaning kuan bik kanang bangko. Diri ko sa gawas maglingkod-lingkod. Magpa-sounds unta ko guys. Ay, wala na lang ko nagpa-sounds kay nalimot ko nag-vlog ko guys. Sa YouTube na ako ni guys, maka-copyright ta. Ay makakuan nag-sounds gamay, copyright din. Nag-wall ko sa kong Facebook guys kay daghan ko violation. Natingala ko nga dili wala na may earning ang ako ang kuan. Akong payout wala na earning. Uy, pagtan-aw na ko guys, pag-check na ko, pertindaghanan na ko violation kuan kabuok, 15 kabuok. Ako apa nang pang-irison ang uban na iris na nako. Kay kani manggong dugay bitaw kay kuan nato guys, dugay bitaw nato mabantayan. Maglibog na tag-asa na to dapat pangitaon kay daghan na ba kay kung mga videos nga nahimo din naman. Tingala ko ba man jud koy earnings mag-isa ka bulan na kape na kung niagi nabi ko mga earnings ato din. Natingala ko wala na koy earnings kay violation nakuan man day ko na technical man day ko. Pag-check na ko karon sa kuang kuan sa kuang tolls dito na ko kita na sa tolls sa ikuan na ko sa sa to. I-check na ko tanan agoy to ara nakita na ko dito guys kay ang katong na-upload na ko sa Facebook na ko guys katong naay mga sounds mag technical nakuan ko na violation ko guys kuan ka buo 15 daghan kay na guys ang uban na iris na nako napa ko irison mga 11 ka buok daghan kay kung nakuan guys oy mga violation giatot mo to irison ako naglabad akong ulo guys awad-an jud ko gana guys oy natingala ko na ang ako ang bulat tanan guys ang kuan ako ang unsa ni ang kuan ako sa payout method gitan-aw nako pula tanan nati ko nganong napula man ni nga tag-adlaw man ko naga-upload ayon kaning tagduha tagtulo ang akong gipang upload nganong nakuan ko anong pula ang ako ang kuan sa kong tools pagtan-aw nako pag-check nako karon agoy pag adto nako pagtusog sa alert gawas man itong mga violation to arap din naghahanap katong mga sounds tanan. Ako apa tong kuanon. Ako apa tong iiris ako guys, nagsakit akong ulo kay pagtaunon pa kaayo kay sa kadagan akong gi-upload nga videos to nagyud siguro to sa pinakatumoy. Apay uban nga wala pa nako nakuanan. Aning sabak ang ako ang kuan husky. Naunsa day ka bots? Na-injury ka bots? Na-injury si bots guys kay gapatay sila ni dagul. Nagpatay silang dagul guys. Na-injury siya guys. Ni ara guys. Na-injury. Agoy. Maigo ang cellphone ni mami. Na-injury ang among boots. Na-injury ang boots na mo kaluoy. Na-injury among bootsing. Ang gawas ko guys, gawas pud sila Dodong maloy ka inta nag-abri na ako ang vitamin sa dong kay was maabri na impas gid ang sulod ana. Wala ni kuto kung mga iro guys nagipainom na mo og tambal. Itong last week daghan kay sila kuto karon wala na. Bisan pag liguon sila permi guys kung tingkuto sa iro magkutugid sila. Dabaw na kanang mga iro diri mga laaw. Dagan kay mga kuto goy magtambay-tambay dira ang mga kuto mangnaka. Muna ginabanwasan na mo di dari sa ubos kay lawan na mga iro magtambay banwasan kay ang kuto katakod. Bots na natakdan ka kuto bots. Naglangi akong botching. Naglangi si botching nako akong dakong tawo naglangi. Naglangi akong dakong tawo. Kalapati daghan kay kalapati diri guys may mga bata diri guys mga kalapati ing sila iladong buhion silang mata nga ilang ibaligya man di ay man di buhion ibaligya man di ay nila kay mga kalapati suko kung bana kay ngano daw hilagdang kalapati karon dili na sila kakuha kay mamadlong naman ang mga silingan dili pa kuwaon wa na di guba na ginidudong ako ang kuan o cover sa vitamins o Botching mami. Mahulog atong cellphone. Mahulog ang cellphone ni mami. Amang ka.
are you going? Na, nagkabalibon ako. Dari na to ibutang nga to ang cellphone. Ayaw, Boots. Ali, Boots. Ali, diri, Boots. Ayaw, kinaikuan ang cellphone. Di atong i-anak di kay para maklaro si Butsing. Kay musayaw daw siya. Dali, dance. Patapati. Patapati. Hangad ra kayo ang cellphone ni Mami. Dali, dali. Patapati. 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 Dali. Patapati. Lingkod mga onay. Dali, dayon. Patapati. Hi, Inday. Matulo na nimo ba? Makuan na po ka na, mayayay na po ka. Yung mga iruan. Lantaon. Plastic, mayayay na po. Magproblema kami ra gihapon. Nalimot ako palit sa imong tambal butso kay. Init ka ay mo kuan. Musulod ko ni sila ron, bro, mga minion. Ana lang sa mo ha, kay mag-vlog sa si Mami ha. Guys. Ako ra diri guys usa guys kay unsaon man mula agta sa akong mother si Banana dili man siya musugot kay kaulanon daw o ganina init nanangit ko ganina sayo kay muuli lang unta ko niya magpahatod ko sa ko ang manghod di pud siya musugot kay init o karon nga minglandong na di pud siya musugot kay kaulanon asa man taanin mo kuan ay mini naman ning tawanan ni mura naman taan piniriso aning bay. Ay, Diyos ka Lord, magpundo na lang ko aning balay guys. Oy, kayo unya na po dapit na oras, alas 2 naman. Kanon na po na ako kung mga dogi, maglungag ko unya mga alas 3 kapin. Kay pagkaon ako sila alas 5, kay pagka alas 6 sa hapon, mag-grocery ko. Kay pag human ako grocery, manirado man kog sayo di ani guys, basta kanang wala akong bana, kay manawag man na siya. Moingon man na siya panirado na palangga kay ikaw ra usa diha. Okay ra man ug kanang dili ko manirado sayo kay basta open pa na ang tindahan sa mong atbang, okay ra na kay napaman si ate din ha. Nya napod silang nanay diri magagiagi ra man na silang nanay. Ipasarado ni ang portahan guys kay kana laging ako ra lagi daw isa oy. Kuan kay kung bana oy kanang caring kanang kuan kay siya ba mo care siya taw mga look kanang advance ug kuan ba nga daghan na magud kay kanang mga tawo diri sa muagas nga manulod nga wa may kaila guys kay katulang babae diri guys o nga hapit girip og tulo ka laki guys mingani nay nakaagi nga kuan sa kenan pasaka kay wala guys na rip gid siya Ginoo ko my god og pati yun impas yun na karon gani guys okay mulakaw man unta ko guys kay magpalit ko og tambal sa ko ang dogi din magpalit ko og kaning kuan ba magpalit niya unta ko kaning hotdog og kaning cheese kay mag spaghetti lagi ko corn beef lang unta kong ibutang kay lami kay kog spaghetti din kanang sandwich bitaw nga gardenia guys may ipar sa sandwich sa dayon Sprite guy kalami lami jud kayon niya na saman paglakaw nako ani nga dili man ko palakon wala man gyud ko andire lang ka ate gud wala sila hotdog dayon wala sila cheese nga katong kuan wala sila baligya naman sa highway ana siya nga kanang baka mo gawas daw si Ronald mo sabay da kung Ronald katong papa tong bata nga kauban ako matulog diri guys ba wala man naman di ana wala man ning gawas so di rin na lang ko agwan taho na lang nako ang spaghetti nga akong tang gustong kanon siya pa mo uli man ko ugma na lang di ay magluto ko sige na lang dili man gud na siya nako ug unsay gusto niya guys ako na kuan man gud niya guys kanang unsay gusto nako mo okay po siya unsay gusto niya mo okay sad ko kanang kuan mi ba give and take ana kanang mutuo sa matag usa na mo unsay mga kuan kay kanang nag-travel siya nagbiyahe baya siya niya ug mo musaway ko sa iyahang
iyang dili gusto na maghinuktok ra ba dayon na din human matingala na lang kapag uli niyan dire na wangkig na kuan siya guys, sensitive na kay siya guys kanang kuan masakiton na manggod siya good para katong giatiman ko niya nga galain akong lawas din naligo ko na sige gamugot unya maglagot na kung mugutan ko din ko ganahan ana katuray hinungdan naligo rata nga pati iganga nga di ko kaligog isa ka adlaw mura na ko pating inita mura na ko gisugba oto hinungdan guys ko lugi ra ba kay molen may sagpaon ba niya lahi man ko guys kay musuko-suko siya mugara man ko aligo pag gabi ligo na pag ko ay bala ka dira na maglagot lagi ko una ang ending lagi tingog lagi ko na ay lagi ko kuan na kay walo ka na kung tahitok sag utok mo patang itahitok sa samot na bulong tahitok sag utok itahitok sa patag samot ga baan against the light man oy ug mara ko magkuan guys oy ug mara ko mag general cleaning guys oy kay mura gilaay ko guys oy kay gabi sa nami oras sa katulog nakauli gyud mi gabi mga alas 12 na kape nya pag abot pa gyud diri sa balay pa gyud naglantog sa lida nagsistorya ming duhan sa nami oras sa katulog mga launa na kapin nya ning mata pa gyud ko og pagka alas 5 nakamata ko guys alas 5:30 na guys dapat mo mata ko alas 4 kapin o alas 5 untok nakamata ko alas 5:30 na sa kadlawon kay nakatulog mi launa na kapin or alas 2 ba to ana pag mata na ko lami pa jud kay tulog guys kani pud ako ang person kay modumdum man na siya kay mukaon man na siya alas 4 pagkaon niya sa school lami pa kay tulog natulog og balik din pag alas 5 nagtilapan ni akong nawong mamukaw man na siya nako alarm man na nako untong pag ano ko agoy na dan ko alas 5:30 naman dali ko bangon kilis dayon ko lungag dayon nya na may sudandaan katong gipalit na mo nga kuan tulingan na apa man kay nagkuan man ko nagprito ko ato nagtula ko ato ang ako ang giluto prit ug nagsugba ko guys dako kay nga isda kong gipalit guys kuan mag 2 ka kilo kapin tulingan guys kanang tibuok gid siya nga isda ba ako nabarian ato kay kuan 200 mga kulang lang 5 guys para 300 dako kaayo din ato gipachop nako gipatunga nako din ang katunga gichop nako siya ang katong isa ka katunga kuan ko nga iprito nako na then katong isa pod nga kuan niya katunga gipatunga nako kay ang usa ang iko gisugba nako ang ulo moy akong gitula na pamisud ang daghan di ana nya wala si banana pero muli ba tuog man napaman koy daghan di nga pinirito napapukoy tinula so dili ko makasabaw wala ginaay maulit to siya og sayon to makauli kay mauyag magpaniod to nila manguli naman sila so pag uli niya madtumig merkado kay lami kay kaunog nangka magluto og nangka nga tinunuan kay dagang kog pinirito diha dayon magpalit po kog bulan nga nilagpad lami kay paris sa nangka nawala na po datong diet anak. Hi, Diyos ko Lord, in Jesus' name. Anak guys. So, anak kong bana. Pag vlog na lang kadiya palangga, ayun na lang kagadto sa dito sa tuburan. Kuyog na lang uyag uli daw niya. Pag kuyog may uli niya, magiguli daw maglagot ko makiguli daw sa tanan ay labaw na kanang alas 6 na kapin muli na ta palangga kay ang mga iro. Ginoo ko mura jud nay anak guys ay mura jud nay anak nga nagpaabot na mo di ari guys kay mo uli na ta kay mga iro. Sige na lang, uli na lang kay luoy pa daw kong mga iro in tawon. Hapon, sayo man kinamo na sila gipakaon alas 4 kapin sa hapon gipakaon na nako guys kay nang lakaw mi gikan sa balay alas 5 man kapin din mo to nga. Pag man ako pakaon sa makong mga iro nagrosary ko, pag man ako rosary naligo ko. Pagka alas 6 kapin mandulat to alas 7 nang lakaw mi sa kong bana mo to na nami gyud kaso nakauli mi alas 12 na kapin kay kanila laging makuanta kaning masangit tag marites nya nagkuan po ko sa ko ang mga product guys ako apong gipangbaligi ang uban akong mga product kay nako nabilin diri nga product na tambay na akong Gcash nahurot akong Gcash guys kay kuan kaning ako ang gi tapal sa ako ang mga product kay napamay wala kabayad dagan pa kay wa kabayad guys oy ang uban mangud mo Gcash ra na yang uban ay mga gahig ulo bitaw tuon gyud didto sa kuan sa ilahang pamuyo. Main ko nga
O dili mo muat mo Gcash karon, anak ko diha unyang gabi eh. Ugang uban guys manago, ginoo ko. Nangalapas na ako kanang tinglunon on, lapas na sa mga 2 weeks naman siguro na. Nya katura ba yang gikuha? Pato na ko na barian to sa kuan. Ako nakatapal kay ko dili na ko bayaran guys. Mo interest man mo to nag-send ko karon sa Gcash. Ang nabilin kong Gcash karon diri 148 na lang akong kwarta sa Gcash. Nahurot akong kwarta kay grabing tinapalay. Ana. Pero okay raman pud guys kay ang kanimang negosyo nako guys. Kung dagan kayo ko ako nga product, ang negosyo ako apong ansa ni ginansya, dinagko pud dinaghan pud akong ginansya guys, ana. Wala na ko stock, hurot na, wala na jud ko stock bisag usa hurot na nako kuan kagabi, gi-distribute na nako sa tanan akong mga customer, hurot na. Dayon, nag-text na pud ko sa ko ang manager nga makuha na po kog mga product pero dili pa karon. Ugma pa na makuha kay ugma pa man muuli si banana, so ugma pa na ako makuha ang mga product nga akong pamuan pero ready to pick up na to siya guys. Di ko ana nako gitawagan na nako ang manager nga ako na lang pick upon pero ugma pa na ako ma-pick up kay ugma pa maabot si banani. Mga tulo ka carton gito guys. Di gito matabang og single namong duha. Musakay jud ko anig bao-bao. Musunod ra si banana nako. Pero kato ang uban ato guys, cash na to ang uban nako. Gibaren na nako tong uban ato, cash na to. Ang uban ato may wala nako na cash kay kanila lagi nagkatapal ko. Urot ang kwarta sa kong Gcash pero sige lang next week masudlan naman po ni akong Gcash. So ana rolling lang gud rolling makatabang gyapon deso makapalit tatag binlod tug 5 ka kilo makapitasudan ani akong negosyo. Kay og saligan lang sweldo ni banana guys. Uy taga bulan ang sweldo ni banana kadugay ana mapas mo ta eh. Dinag ko sayang sweldo na puy usay nga ginagmay kanang way travel. Mas may man gid pong naputay kita kay ug wala siya kanang kuan napud ako maka kuan ra gid ba. Makatabang-tabang ra gid ana guys. Scholar. No kay mo kan nya dapat wala ko ka ay nagkanta ko gahapon guys sa karaoke ko guys. Nya akong bana guys kay lakaw man na kagahapon kay kuan man na siya kagahapon. Anang buntag sayo. Ning lakaw siya mga alas 9 kay mula ko lagi may anang pagkakuan lagi mutong ning sayo siya og lakaw nagpa-washing sa sakyanan sa ilang kumpanya. Ay sa kumpanya sa government moto nga paglakaw niya guys karaoke ko guys kay manam ko pa kaons ko mga iro pa karaoke ko guys nya dili na nako mabasa ang iyang mga message kay ang akong gigamit nga karaoke cellphone man ko nagamit anang TV kay daghan pa kay kuan pa kag TV mo kuan amay pa cellphone kay direct to component man karaoke guys sige ga kuan akong text na din manawag sa din ako tubagon tingala siya nga dinto binig na suko ko siya kay balong karaoke day ko agoy natingala ko guys dali ra kay nahuman og kanang washing mahuman na siya washing tag isa ka oras pick upin kay siya ra man mo washing usahay kun nang wala bitay bisita na kanang mag-washing sa kyanan na car wash siya ra man mo washing pero talag saon ra pud hinoon kanang taga-sagaran gid ang mo washing ang katog yung tig washing to sa car wash nakadali ra kay nahuman guys na mga isa ka oras ra nahuman na siya natingala ko kung mga iro gabanha na binako dili siya agoy na diya ra man na siya wagi skilid mo katkat ra man siya diya kay kuan man na diya dool ra ba di na dito sa main gate diyan ra skilid halaka naabot in koy kasi ba nimo naabot siya nga gitawagan di ka mo tubag gitiksan di ka mo tubag di ka mo reply ko nagkaraoke manggug ko nalingaw na ko guys paglingkod ana inom sa tubig kiss mo kiss man din na siya mulakaw na siya moabot mo kiss gina siya kiss palangga mag-TV ta. Sige na lang mag-TV na lang kay time man niya nga ting TV wala siya kanang work. Mo to ga TV. Sige na lang. Halaka. Ato ang kuan guys taas na ang ato ang video guys. So diri ra tataman guys. Salamat guys sa inyong pag-subscribe sa ako ang YouTube channel. Sa inyong pag-like and share ug follow sa akong Facebook page, Facebook account, sa akong TikTok ug Reels. Thank you very much everyone sa inyong suporta kanako. Salamat kaayo sa tanan-tanan ninyo. Ampig ng tanan. I love you all. God bless everyone. Bye.